Ano? Oh, nice. Oh. Lipay kayo mga bata sa Pianica. Moni ang Pianica sa Punta Engaño Elementary School. Member ni sila sa Pianica Club. O karon nag-celebrate me o Christmas party. Lipay kay sila. Kaning among gipangaon or among gi-share. Moni ang among gipalit gikan sa among pagpanaygon. Nanaygon mi tulo ka adlaw. Unya nakain kami og mga 3,000. So ako silang gipangutana kung nakasuway na ba sila og donut. Mao na nga among party, donut party. So lipay kay sila, nakatilaw sila ani nga lahi nga klase nga donut. Napod mi milk tea nya amo nang gisawaan, no. Lipay kay mga bata kay first time ang uban nakatilaw og ingani nga donut og ang uban ganahan pud sila ani nga klase nga donut. O ako ning gihatag nila kay karon nga tuig nindot kay ang performance nila. O ganahan ko nga i-appreciate ang ilahang na buhat para sa eskwelahan o sa ilang kaugalingon mismo. Sure ko proud ang mga parents ani nila o nalipay ko nga nakakita nila nga malipayon sila sa among simple ra kayong Christmas party. I hope nga magmalipayon sila sa ilahang bakasyon karong Pasko.